Hello guys, madung adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, adlawng Martes. Ja. Katong nay amang gipangkuha gahapon ni Ate Ali adtos demo farm nga nang mapod mi og kanang kape bitaw. Among itanom ni nanay ron kay mo toy ganahan ni nanay kay tambaw kuno ng kape, labi na kuno ng isang dahon og kanang ag kana pang isang bunga og mamunga na madid kuno nay lami ingis nanay. Ja among itanom ron kay nagdama mig tulo ka punuan gahapon. Nangadto mi datos demo farm kay ang daghana ra magud pud datos demo farm ja wa na natanom mag-uban ba. Motong ning mas nanay nga ngadto mi kay ganahan si kape. Moto nangadto mi ja among itanom ron. Dira ko res likod kay gikan pa ko nagkusot sa mga puti ni Lexi uniform. Among gianam-anam kay ron di na ko magbago ni Sabado na mura magpakahuna-huna kung mura magkapoy na. Ning kapoy tagdaghay labhonan ba. Dira ko deres likod guys diyan na ag lemon kay nakuha na napupo. Murag ning uwan siguro kabi kay basa magjuta. Grabe ka mong tawong na reway pagluib. Agang buhok mura panigwak ko ako hilam o sa raning gidit sura ning nga na pagbakod. Na tawong may pagluib. Na piloy ni nanay. Kani siya guys, is na passion ko nun nga katong puwa. Itanam na po na mag-asa na naman itanam. Basig na ganahan na kay daydagan dari. Nanirek ka man ang itanam nanay. Nara guys, agli mo ng gingan nga. Pag abri na daring pultahan, na. Daot day siya, bantog lang napuwak na. Hinog na po siya. Namagay naghana dari dia. Pati agpasyo na, makakuan pa dila sa reverse pohon kay agpasyo na, naka naman itos lansunis. Timbunga man tarog lansunis, kaning lansunis sa man munga. Lansunis nang gikatayan sa kuan guys, pasyon. Daghan na gyapog bunga na. Salamat sa Ginoo kay daghan gyapog bunga. Ano pa hinog to ah. Unjag di na madyamugan, manguhal ko diha kay nanay si nanay kay maikag man. Pero di pud palabi ag pakaon si nanay kay kan lagi bawal jag mga aslo, mga acidic. Di dapat pa limon des ilam guys na. Oy pagluib ng mga limon daani. Da nagkalabong ang gikuan guys, nabuhi na gadid. Nanay gid mga nga silingan. Kay ubhon si Lexi mao man ang ikuan ni ja. Itambo kay daan pa man sa unas Manila pa mi nagpudyo, mga nijang naandan, kalabo. Kusog nun siya mo inom og kalabo kaysa antibiotic. Anja ato sa misnanas abos guys, kaya labagwa pa oras ni Lexi. To si Lexi anang gipakaon dadto. Timplahan ng gatas, anja. Nagdingag mas na nag-itlog. Dara guys, namawa na si Lexi. Ano nagapasagdan niya, kinigbalik na ho, ligoon na po na nagkatataod. Ha, mag-usanay? May video ako tanaw. Ang baso na ba yung video na kusa? Ang gusto ha? Iring. Patong na po ha. Ang gamit ka ha. Ang gigamit-gamit ni Roy? Sakto ka lang ma. Sakto lang ako ma. Ngayon ba yung video? Lagi ang video. Yan ako na kay. Isukod na. Dahil ah. Isukod na lang. Jadi ay. Ito lang ang trabagduta. Sabi ito na. Katulunay kaya dakutuguan. Dakutuguan o dakutugat. Ano yung kape, mamunga, bunga ng pang-ipon, imong alugkon, warun. Mauga na, lugkon na po, parang mabugas. Yan na, Lay. Pasa na, pan. Daghan na, gali dito. Dahon, tapos lanang po. Isa ka marining dahon? Tambaw. Tambaw og kabuang. Nitbong ba? Mga nitbong ka, himas mo. Himas mo ka ng kape. Nagturat ka lang, manay? How can I build na eh? Ang bilis sundag? Nagbibido na ah, ng video. Buho maning dani. Huwag ito nagbuhok sa una.
Nangarubak ka ni. Nakita niya. Hindi mo, o pala na namukuhan. Hindi ni pakuanan daan ni kinaibildo. Paglubi na eh. Paglubi ko, maghindo pa ko lagi maglampas to sa tam na. Ano yung bigil ko? Oo, diya tunog-tunog. Buwan ni India ko. Makatuto, Lubuan man dahil puro. Wak man yan. Kusa man dahil gap. Dini, ang gana man ah. Tapos likod ba? Nahug na na ba? Ito, nahug. Ang dahon. Napupo, nagkuhan. Ano eh? Napupo ag limon. Dahil Oh, sa malapit tayo. Dali na. Hindi mo naman kahit adon tapi. Siguro man. Ayun, basta ilapit. Ano ka naman? Ina. Sikat mo na. Ang gano'n ang gano'n. Buwan na ang gano'n. Kuhan, kanina nindot na Ang yun. buwan. Ito, ang buwan. Yung panahon nga masauna, nagbo pa. Sa pagkagangaw. Ibuwa mo ko. Siguro mo kay kuhan mo. Buwan din yun. Sa dagpuna. Hindi ang kasi. Magkuhan na yun. Ang buwan na siya eh. Hindi dagpuna ng pag-agi. Dakang po yung mga sabos ng kape. Daghan na. Nakikita niyo sabi ng kape. May daghan. Namunga mo na. Gusto instant ka ng bulong. Ito na. Nasa ino. Purya. Uy. Luod siya. Parang luod. Kasi yung unod din na kay huwaw kong tanim. Kasi yung dagkadad to, naniunod din na. Nagdagdag ka? Ang katong dagkad, ito di po nga na. Ganito na. Sa unang tanong, kanto, unang tanong. Ang silungan ng kanyang tanong na ang dagkadad lang. Ay, po nga ka, sumbang na hangin. Pag-unod. Tawag ko on. Hagi ka. Parang dito. Erbog mo po. Basta ko na. Muda, sip yun. Sip yun, bagong ulit na kamahapdi sa magdahon rin ko. Grabe kakaw pa imo ka. Uway pagluib. Di na gati ka mo sakas. Ibabaw kay di ara magasis kinaob siya na. Tapoy bot-bot Tugkan bot-bot. Bot-bot na bajud. Da. Nga din na wawa na plasan ra na. Ano yung mahal nga nun? San bandus eh? Naidang daghay da. Isang bag na ang bagatan na. Wanay asanay. Ano man eh? Ok ba nay? Ano lagi? Para sa ijang... Piling? Ok ba? At man. Tikit ko doon siya tala. Tijan, ilisi, ako na ng uniform na. Dugay ka nag-sweepers man. Ano yung nanta kasi mong mamog sakit imong tijan. Ano rin na kamukuan? Huwat-huwat ko sa gawas. Sakit man din imong tijan. Ano man eh? Igawas ko na na, hanin na. Ano naman? Pan, uktundan man na. Sundan, baka sundan. Kana imong kanan ron, dapat tagagatas. Anong maulihan imong sakit imong tijan, mong init. Wala naman bugas. Mo, day bugat ijang bag. Bugas manikuan, nalain na lang yung pagkaon.
Limbaroy. Naakang mo naman gan. Luodag na ang hilak man. Sama-sama Saba na. Sama-sama kami. Saba na. Lagi, haplasan lagi na. Karus ara man ng sakit. Tubig, di sam kag tubig. Di datos tubig sa eskwelahan? Nabigla ra na, naglukso-lukso siguro ka. Dara guys, school-based feeding program, Department of Education, DepEd. Iputos-putos dahil nga ni para sa mga malnourished. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kapak. 8 kapak. Sa kilo ni na ba? Hindi ang gana sa kaputos, hindi ka punta mo, pwede ka ito. Ako yung hapon. Ngano kani man ni unsa kay nada ning bagasa? Tanganag ko. Asa ba bagasa? Paano man yan? Unsa man na biapan og tundan. Nahinog dagat ang tundan ay. Kan nimo betang magtimpla tag milk. Gatas ta. Wa na, ako mamuta na nimo, wa na sakit dyan. Uy, wa na ba? Wa na pa. Muna, kanina kag tubig, dyan naglukso-lukso siguro ka muna, may sakit mo dyan. Sige na, karawan ng milk nimo. Kana ng pan ha. Sige, suko ko mong nanay. Bukda nagkaan ha. Yung na lang gatas lang siya, binuang na na ha. Nanginganap kag luod, hutda na. May assignment wa. Sige na, yung na. Nandiyan na nagdiliis.